Dalagon ang Dios na ining matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan mga hinigugma kong igsoon sa Ginoo ug mga higala. Aniya usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwauli. Ug aniya usab kita niining manindot nga adlaw. Padayon kitang magatuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga tun-an mga kaigsuonan ko sa Ginoo o mga higala, ang atong mabasa dinhi sa sulat ni Apostol Pablo una kang Tito sa Tito 2:13 og sa mga kaigsuonang Kristiyanon sa Roma kapitulo 8:18 paingon sa 25. Ang uluhan ini mga igsoon, ang Ginoong Hesukristo mao ang atong bulahan nga paglaom. Praise God. Akong pagbasahon mga igsoon, Tito 2:13 og sa Roma 8:18 paingon sa 25. Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Roma 8:18 paingon sa 25. Giisip ko nga ang pag-antos niining panahon karon dili takos ikatandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. Kaya ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Kaya ang kabuhatan nailalom sa kakawangan. Dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang niini diha uban sa paglaom. Kaya ang kabuhatan ipaygawas ra unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nahibalo kita nga ang tibuok kabuhatan nga nagduyog sa pag-agulo sa pagbati hangtod karon ug dili lamang ang kabuhatan ra kundi dili kita gayud usab nga mga nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita nga mahinamon nga pagasagupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita. Apan ang paglaom nga makita dili paglaom. Kay kinsabay nagalaom alang sa butang nga iyang makita. Apan kung magalaom kita alang sa butang nga dili makita, nan magapaabot kita niini uban sa pailog. Dalaygon ang Dios migsoon sa iyang mga pulong. Dinhi maigsoon sulat ni Apostol Pablo kang Tito sa Tito 2:13. Nagisgot mga igsoon sa atong dakong paglaom o atong bulahan nga paglaom walay lain mao ang atong Ginoong Hesukristo. Praise God. Akong pagbasahon mga igsoon Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Praise God. Hallelujah. Ato pa ni Apostol Pablo mga igsoon kang Tito og kanato usab kitang tanan mga magtotoo sa Dios, kitang tanan nga mga anak sa Dios o kitang tanan nga mga Kristiyano, kita nga mao ang iyang iglesia. Mato pa maigsoon nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom. Kitang tanan maigsoon nagapaabot kita maigsoon sa atong bulahan nga paglaom mato pa sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangluluwas. Nagapaabot kita maigsoon sa pagpadayag sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo nga mato pa nga mao ang atong dakong Dios ug atong mangluluwas. Praise God. Ug mato pa mao kini sa maigsoon ang atong dakong bulahan nga paglaom mga igsoon. Hallelujah. So walay lain nato nga gipaabot, walay lain nato nga gilauman o atong dakong paglaom mga igsoon mao nga mobalik ang atong Dios, ang atong Ginoong Hesukristo
aron nga kita iyang pagaluwason. Praise God, hallelujah. Mao kana maigsoon ang pinaka dako nga atong gilauman maigsoon sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi kitang mga katawhan sa Dios. Walay lain no nga atong dakong paglaom nga mao nga kita makabaton ni anang kaluwasan nga gisaad sa Dios kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. Ang paglaom nato maigsoon sa atong kinabuhi karon wala nay mulabaw maigsoon sa atong Ginoong Dios. Siya lamang ang atong paglaom maigsoon. Ang uban dinhi sa kalibutan mga tawo maigsoon ang ilang paglaom anaa maigsoon sa salapi o sa ilang bahandi. Ang uban maigsoon ang ilang paglaom mao ang ilang taas nga maabot sa ilang kinabuhi diha sa ilang kahibalo. Ang uban nga mga tawo maigsoon maningkamot maigsoon sa pag-eskwela kay ang ilang paglaom maigsoon sa diha nga makalampos sila no. Mao kana ang ilang dako nga paglaom. Ang uban maigsoon maningkamot sa pagtrabaho diha ba sa ilang mga negosyo o sa ilang pagpanguma sa unsa man nga pagpanrabaho maigsoon asa man silang buhatan unsa man ang ilang posisyon unsa man ang ilang propesyon maigsoon sa ilang kinabuhi sa ilang pagkatao kung sila maigsoon mga magtutudlo ang uban ka maigsoon anaa sila sa propesyon sa pangatungdanan sa kasundaluhan o kapulisan o ang uban maigsoon anaa sila sa ilang pagpanglaban no kung sila maigsoon anaa sa trabaho maigsoon sa pagkaabogado o unsa ba maigsoon pagka engineer no o sila nga mga magtutudlo no maestro o maestra no. Kining tanan maigsoon nga mga katawhan tungod sa ilang propesyon anaa maigsoon ang ilang paglaom sa ilang propesyon anaa sa ilang trabaho no. Hallelujah. Ang uban usab nga mga nahimong adunahan tungod sa ilang mga negosyo so ang ilang paglaom maigsoon anaa maigsoon sa ilang mga negosyo o sa ilang trabahoan maigsoon. Hallelujah. Sa daghan nga paagi maigsoon ang tao nagapakita maigsoon nga ang ilang tanan nga pagpaningkamot usahay maigsoon mabuhos sa mga butang diin anaa maigsoon ang ilang dako nga paglaom. Apan alang maigsoon sa mga katawhan sa Dios alang sa mga Kristohanon alang kanato maigsoon nga mga pinili og mga linuwas sa Ginoo kita nga mao ang iyang iglesia ang iyang mga katawhan ang atong dakong paglaom mao maigsoon walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Ato pa maigsoon din sa Tito 2:13 nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug mangiluwas. Wala nay lain maigsoon pagpadayag sa atong dakong Dios ang atong Ginoong Hesukristo nga mao kini siya maigsoon ang atong mangluluwas. Mao siya maigsoon ang atong bulahan nga paglaom maigsoon. Blessed hope no? Sa English pa maigsoon. Hallelujah. So wala nay mulabaw maigsoon sa maong nato nga gi paabot. Hallelujah. Atong gitinguha, atong gipaningkamutan maigsoon nga atong makab-ot, atong maangkon mao nga ang atong paglaom walay lain nga mubalik na ang atong Ginoong Hesukristo. Ug nga kanang maong paglaom maigsoon kanunay nato gibatunan, kanunay nato gikuptan maigsoon. Hallelujah. Padayon kita maigsoon nagalaom ni anang mao nga saad sa Dios nga siya mubalik maigsoon. Kay siya ang atong bulahan ug dako nga paglaom sa atong
mga kinabuhi. Dinhi migsuon sulat sa Roma 8:18 usab. Matupad dinhi migsuon, giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na karon dili takos ikatandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. Praise God, matupad ni Apostol Pablo migsuon. Tungod lagi kay ang atong paglaom mao man ang atong Ginoong Kristo. Matupad dinhi sa kalibutan, matupad ni Apostol Pablo, giisip ko nga ang mga pag-antos niining panahon na karon. So unsa man ang mga pag-antos, unsa man ang mga kasakitan migsuon, mga kalisod, mga alantuson migsuon na atong gisagubang, atong nasinati o atong masinati migsuon nining kalibutan. Matupad karon dili takos ikatandi sa himaya nga igapadayag ra unya kanato. So dili kini migsuon ikakumpara migsuon, hallelujah. Dili kini makalabaw migsuon sa matupahimaya nga igapadayag ra unya kanato. So adunay dakong himaya migsuon nga igapadayag sa Dios kanato migsuon, hallelujah. Kining maong himaya, hallelujah, diha unya migsuon moabot sa diha nga igapadayag na migsuon sa ang atong Ginoong Kristo. Bersikulo 19, kaya ang tibuok kabuhatan nagapaabot sa mahinamong pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Praise God. Matupa ang tibuok kabuhatan, ang tanang mga binuhat migsuon dinis kalibutan. Matupa nagapaabot nga mahinamon sa pagpinadayag sa mga anak sa Dios. So bisan pa migsuon diay ang mga butang dinis kalibutan migsuon. Hallelujah. Unsa mang mga butang migsuon. Sama kaha migsuon sa mga binuhat sa Dios. Hallelujah. Dinis kalibutan na atong makita maisoon sa kinaiyahan. Hallelujah. O unsa man maisoon nga mga butang nga natural nga gihimo sa Dios. Dinis kalibutan nga atong makita karon. Kining tanang mga butang maisoon. Hallelujah. Nga tanang mga binuhat sa Dios. Dili lamang maisoon ang tao kundili ang tanan mga butang nga diin migsuon adunay kinabuhi sama sa mga tanom, sama sa mga hayop migsuon, hallelujah, nga aniya sa kalibutan karon migsuon. Matupa kining tanan matupa nagapaabot migsuon sa pagkapinadayag, sa pagpasundayag migsuon, hallelujah, sa diha migsuon nga kita igapadayag na kitang mga anak sa Dios, kitang iyang mga katawhan. Praise God. Sa diha nga kita igapadayag kauban sa Dios sa iya unya nga paghari dinhi sa kalibutan. Bersikulo 20. Roma 8 bersikulo 20. Kay ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot nini, kundi dili tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang niini diha uban sa paglaom. Praise God. Mato pa maigsoon. Kaya ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan. Matupa ang tanang binuhat migsuon, binuhat sa Dios. Mga butang dinis kalibutan. Matupa na ilalom subject sila migsuon sa pagkakawangan. So sa ato pa migsuon, mahimo nga mawala lamang migsuon ang tanan nga mga kabuhatan migsuon dinis kalibutan. Matupa dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini. So dili maisoon tinuyo no sa mga butang. So dili tinuyo sa panahon o sa higayon nga ang mga butang mahimo nga kakawangan, mahimo nga mawala lang no, nga mahimo nga sayang, kundi tungod sa kaugalingong pagbuot nini, kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang nini diha. So tungod matupa sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutang, kinsa man ang nagpahimutang maigsoon, mao ang Dios, hallelujah. Siya ang nagpahimutang sa tanang mga butang, kay siya ang tanang nagbuot niini maigsoon, hallelujah, bisan pa sa mga tao, sa tanan niyang mga binuhat. Kita usab nga mga tao maigsoon, hallelujah, nga iyang binuhat. Matupa siya ang nagpahimutang ug siya ang nagbuot niini uban sa paglaom. Praise God, hallelujah. Ug sa iya nga pagpahimutang maisoon sa tanang mga butang, kauban usab diha maisoon iyang gipahimutang ang paglaom. Ug kining maong paglaom maisoon ang tinuod nga paglaom
nga gipahimutang sa Dios maigsoon, diha lamang maigsoon kaniya. Hallelujah. Nga kun masabtan mahibuluan lamang nato maigsoon nga walay lain butang nga atong malauman, walay lain atong paglaom sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, gawas sa Dios pagka anindot maigsoon. Hallelujah. Atong nisgutan sa una maigsoon, so madiin ang mga tao dinis kalibutan aduna sila'y mga gilauman sa ilang kinabuhi, sama sa ilang mga trabaho, sama sa ilang mga posisyon, unsa man ang ilang nahuptan nga mga posisyon karon diya sa katilingban, kung unsa man kataas ang ilang mga posisyon, unsa man ilang profesyon, ilang mga trabaho, o nahimo ba silang inila maigsoon sama sa mga politiko o sa mga inila maigsoon nga mga tao nga anaa sa mga larangan maigsoon sa paghimo maigsoon sa mga dagko nga mga o maka malisud nga mga buhat maigsoon nga naabot sa uban sama sa mga anaa maigsoon nahibalo maigsoon sa nagtuon sa sinsya, no, diin sila maigsoon nahimo sila nga ila, no, tungod kay ang ilang kinabuhi ilang gibuhos maigsoon nga sa diha nga makabuhat sila og mga buhat nga talagsaon maigsoon, mao ilang gilauman nga makapahimo kanila maigsoon nga bantugan. So mao kana maigsoon ang ilang usa nga paglaom, no? Mahimo sila nga inila, mahimo sila nga bantugan, mahimo sila nga ikapasigarbo maigsoon sa ilang pamilya. So kana maigsoon maoy pipila lamang kana ka mga butang maigsoon nga ang mga tao mao diha ang ilang paglaom. Ang anaa maigsoon sa larangan sa pagka mahimo maigsoon sila nga celebrity sama sa mga artista o mga inila, mga sikat nga mga magdudula, mga unsa ba maigsoon larangan sa sports sila maigsoon naga paningkamot maigsoon diha sa padayon nga naghupot maigsoon sa maong ilang naabot maigsoon sa ilang pagpaningkamot, mao kana maigsoon ang ilang paglaom. Hallelujah. So kitang mga ginikanan ang atong paglaom maigsoon sa atong mga kabataan nga sila makalampos sa ilang pagtungha. So usa kana maigsoon sa atong paglaom. So ang tagsa kanato naningkamot bisan sa mga kabus, naningkamot maigsoon nga makatrabaho lamang palayon sa pagtrabaho bisan sa ubos nga kalidad sa panrabaho, tungod kay ang ilang paglaom anaa diha maigsoon silang trabaho nga diya sila mabuhi, diya sila makakaon maigsoon. So nagkadaiya maigsoon ang tagsa-tagsa kanato naghupot sa tagsa-tagsa usab nato kapaglaom. Og kanatong tanan nga mga katawhan sa Dios, kitang mga anak sa Dios, ang atong paglaom labaw nining tanan nga atong disgutan nga ginalauman sa matag usa, ang atong labahong paglaom maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang atong bugtong paglaom sa atong kinabuhi. Kay dili lamang nga kita karon naglaom sa mga butang dinhi sa kalibutan, kay mato pa ang mga butang maigsoon dinhi sa kalibutan
na ilalom sa kakawangan maigsoon. Dinhi sa kalibutan ang tanan nato nga gilauman, ang butang nga atong gilauman maigsoon mawala, mahanaw maigsoon. Hallelujah. O ang atong paglaom ana nato gi butang sa atong bahandi. So ang atong bahandi mawala maigsoon, biyaan nato kung kita mamatay na maigsoon, mawala ang mao nga nato nga gilauman. So biyaan nato kana maigsoon. Kung ang atong paglaom unsa man ang atong propesyon, atong trabaho, gimahal kay nato atong trabaho, usahay ang atong trabaho ato pang mabaylo maigsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong posisyon, kung unsa man ang atong nabatunan nga posisyon maigsoon dinhi sa kalibutan, usahay ang atong posisyon tungod kay atong giampingan nga diha kita nahimong inila, nahimo kita nga bantugan. So nahimo nato nga dakong garbo ang mao nato nga posisyon. So usahay maigsoon mabaylo nato maigsoon sa Dios. Hallelujah. Usahay tungod sa mao nga paglaom sa mga tawo maigsoon, wala nila mahibaloi nga adunay labaw nga paglaom nga gikinahanglan nga mao'y huptan, paningkamutan sa matag usa. Mao ang paglaom nato maigsoon diha sa Ginoo. Praise God. Versikulo 29, 21, o Roma 8:21. Kaya ang kabuhatan ipaygawas ra unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot, ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Praise God. So dinhi maigsoon gisgutan usab pagbalik ang may tungod sa mga anak sa Dios. Sa bersikulo 19, bato pa ang tibuok kabuhatan nagapaabot sa mahinamon nga pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Dinhi sa bersikulo 21 maigsoon, kaya ang kabuhatan ipaygawas ra unya gikan sa kaulipnan sa pagkadunot. So maabot ang panahon maigsoon nga diin ang mga binuhat sa Dios mato pa makalingkawas maigsoon, mato pa ipahigawas ra unya. Makalingkawas na maigsoon sa pagkadunot, sa pagkakawangan, kundili maigsoon mato pa makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. So makauban maigsoon mato pa sa mahimayaong kagawasan sa himaya unya maigsoon sa mga kagawasan sa mga anak sa Dios. Sa diha nga maghari na ang mga anak sa Dios dinhi sa kalibutan. Hallelujah. Ang iyang mga katawhan maigsoon. Kauban usab mahiapil maigsoon. Makaambit usab ang mga butang, mga binuhat maigsoon sa Dios. Ang tanan niya nga kabuhatan maigsoon. Hallelujah. Tanan niyang binuhat, mga butang dinhi sa kalibutan maigsoon. Versikulo 22. Nahibalo kita nga ang tibuok kabuhatan na nagduyog sa pag-agulo sa pagbati hangtod karon. Praise God. Hallelujah. Bisan pa kuno maigsoon ang mga kabuhatan maigsoon. Ato pa na nagduyog sa pag-agulo. Hallelujah. So adunay pagbati maigsoon sa pag-agulo maigsoon. Hallelujah. Daw ba ni bati usab maigsoon og kapait, ni bati og kalisod maigsoon. Hallelujah. Ang mga butang usab maigsoon dinhi sa kalibutan. Mato pa na nagduyog maigsoon. Hallelujah usab. Tungod lagi maigsoon kay nailalo man sa pagkakawangan. Hallelujah. Sa pagkahanaw o pagkadunot, pagkawala maigsoon. Hallelujah. Pagkasayang sa mga butang dinhi maigsoon sa kalibutan karon. Mato pa na nagduyog maigsoon sa pag-agulo sa pagbati hangtod karon. Praise God. Hallelujah. So ang mga butang karon maigsoon nga niya sa kalibutan ang kinaiyahan bisan pa karon sa atong panahon maigsoon ang pipila ka mga leader sa mga kanasuran aduna sila'y dako nga
concern maigsoon sa kinaiyahan sa climate change, no? Hallelujah. Unsa na nga ang epekto sa nadaot na maigsoon ang kalidad sa atong natural nga kinaiyahan. Gumikan maigsoon sa epekto, maigsoon sa mga dagko nga mga gipanghimo usab nga mga sama sa mga pabrika, kini maigsoon dakoong epekto maigsoon. Ang mga aso nga gikan sa mga pabrika sa unsa ba maigsoon nga ginahimo sa mga tao sama usab sa mga aso nga gikan sa mga pagsunog sa mga basura o gigamit maigsoon sa mga tao nga nakapahimo maigsoon usab nga nakaepekto sa kinaiyahan. O mato pa ang kinaiyahan maigsoon kining tanan nga kinaiyahan nga kabuhatan sa Dios na nagduyog sa pag-agulo. Nakasinati maigsoon sa kapait, no, sa pagkadaot, no, sa hinahinay nga pagka daot, no, sa diha nga kini nakaepekto maigsoon sa mga kabuhatan sa Dios. Hallelujah. Matud pa hantod karon, no, sa atong panahon karon. Praise God. Versikulo 23, og dili lamang ang kabuhatan. So dili lamang ang mga kabuhatan, ang mga natural nga mga binuhat sa Dios, mga kinaiyahan o unsa ba nga mga butang dinhi sa kalibutan, kundi kita usab, ato pa kita gayud usab nga mga nga nagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu. Nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita sa mahinamon nga pagasagupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Praise God, hallelujah. Mato pa kita usab gayud maigsoon. Mato pa nakabaton nga kita nga nakabaton sa bunga sa espiritu. Kitang mga anak sa Dios. Kita nga mato pa nakadawat maigsoon sa bunga sa espiritu. Nagaagulo sa sulod nato. So pinaagi sa espiritu maigsoon sa Dios nga aniya sa sulod nato maigsoon. Nibati kini maigsoon. Hallelujah usab. Mato pa nagaagulo. Adunay pagbati maigsoon sa espirituhanon nga paagi maigsoon. Tungod kay kini nahibaluman maigsoon sa epekto maigsoon. Hallelujah. Sa unsa ang kapait bisan pa sa mga kabuhatan diya sa kinaiyahan nga nasinati o unsa man ang resulta maigsoon nga pagkadaot maigsoon sa mga kabuhatan maigsoon dinhi sa kalibutan. Praise God. Mato pa nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita sa mahinamon nga pagasagupon ingon nga mga anak. So adunay gipaabot nato maigsoon mato pa mahinamon dunay atong yunahuna maigsoon nga diin gikahinaman sa matag usa. Gina pangandoy nato maigsoon sa atong kaugalingon. Mato pa nga pagasagupon ingon nga mga anak. Sa diha maigsoon kita sagupon sa diha nga kita maigsoon dawaton na maigsoon sa Dios nga iyang mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Sa diha nga matubos na maigsoon kining atong mga lawas. Hallelujah karon nga diin nag-ilaid, nag-antos maigsoon sa mga kalisod, nag-antos sa mga kasakitan, unsa man maigsoon. Hallelujah.
nga atong nasinati maigsoon sa atong kinabuhi kita nga mga tao, sama maigsoon sa mga balatian, sa mga kalisod o sa mga problema o mga pagsulay nga atong masinati maigsoon, mga kalisdanan nga ato karon nga natagamtam dinhi sa kalibutan maigsoon. Hallelujah. Ato pa ang atong gipaabot nga matubos kining atong mga lawas, no? Pag-atubson sa Ginoo. Hallelujah, sa diha nga iya na kini maigsoon, pag-ilisan maigsoon ang atong tawhanon nga lawas, pag-ilisan na niya maigsoon og espirituhanon nga lawas. Hallelujah. Versikulo 24, kay diha sa maong paglaom, praise God, nangaluwas kita. Praise God, hallelujah. Kay diha maigsoon nga kita nagapaabot sa atong mahinamon nga pagpaabot maigsoon nga kita pagasagupon na ingon nga mga anak sa Dios. Kitang iyang mga tinubos, kita iyang mga linuwas, mato pa nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas, mao'y pagtubos kanato maigsoon sa atong mga lawas nga tawhanon, sa diha nga kita pagatubson na sa Ginoo sa iyang espirituhanon nga pagtubos kanato. Hallelujah. Sa diing iya na kitang pagausabon, pagbaguhoon kita maigsoon. Hallelujah. Ya sa pagluwas niya kanato. Kaya mato pa kasi diha sa maong paglaom nangaluwas kita. Praise God, nangaluwas kita. Hallelujah. Balik dito maigsoon sa atong teksto sa Tito 2:13 nga nagapaabot kita sa atong bulahan nga paglaom. Ang atong dakong Dios umululuwas ang atong Ginoong Hesukristo. Praise God, hallelujah. So siya maigsoon ang atong paglaom nga diin kita nakabaton maigsoon, diha kita makabaton og kaluwasan. Hallelujah. Ug mato pa kini siya maigsoon kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita, diha sa atong paglaom, diha maigsoon sa atong Dios nun nga paglaom, diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya sa lamang ang atong bulahan nga paglaom, ang atong dakong paglaom, ang atong dakong pangandoy sa atong kinabuhi, ang atong ginatinguha. Hallelujah, labaw sa tanan. Praise God. Mao maigsoon ang atong Ginoong Hesukristo. Kay siya ang atong buhing paglaom maigsoon. Atong bulahan nga paglaom. Hallelujah. Apan ang paglaom nga makita, dili paglaom. Praise God, mato pa maigsoon dinhi. Ang paglaom nga makita mato pa dili paglaom. Kay kinsa ba ang nagalaom alang sa butang nga iyang makita? So kinsa ba kuno maigsoon ang tao nga naglaom maigsoon sa iyang makita? Versikulo 25 katapusan. Apan kung magalaom kita alang sa butang nga dili makita. Praise God. Apan kung magalaom kita alang sa butang nga dili makita. So kung adunay kita paglaom maigsoon sa butang nga dili nato makita, usa ni ana maigsoon labaw sa tanan ang atong paglaom ang atong Ginoong Hesukristo. Bisan wala nato siya makita maigsoon, kita nagalaom kaniya, kita nagalaom nga kita iyang pagaluwason, kita nagalaom maigsoon nga kita makabaton yan ang kaluwasan nga iyang gitagana sa matag usa kanato, iyang gisaad kanato maigsoon ang kinabuhing walay katapusan. Apan kung kita magalaom kita alang sa mga butang nga dili makita, nan magapaabot kita nini uban sa pailog. Praise God, hallelujah. Unsa kuno maigsoon ang atong buhaton? Samtang magahupot kita maigsoon niya ng maong paglaom, kanang paglaom nga diin kita nangaluwas, diin kita maluwas maigsoon sa atong bulahan nga paglaom nga walay lain ang atong Ginoong Hesukristo. Mato pa nan magapaabot kita nini uban sa pailog. Praise God. Sa atong pagpaabot niya ng maong paglaom maigsoon, hallelujah. Kanang paglaom nga dili nato makita, apan kanang maong paglaom diha kita nangaluwas, diha kita mamaluwas maigsoon sa atong bulahan nga paglaom ang atong Ginoong Hesukristo, nan magapaabot kita nini uban sa pailog.
kinahanglan magpaabot kita maigsoon uban sa dako nga pasensya, magapaabot kita maigsoon sa mapailubon gayud. Hallelujah. So ang pagpailog maigsoon kinahanglan maigsoon ato kana maigsoon huptan samtang kita nagapaabot maigsoon sa atong bulahan nga paglaom. Praise God. Hallelujah. So dalagon ang Dios maigsoon sa iyang mga pulong karon nga atong natun-an ang atong gitun-an karon ang atong Ginoong Hesukristo ang atong bulahan nga paglaom. Praise God. Din ang pulong sa Dios dasig kanato nga sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo ang atong paglaom nga diin diha kita maluwas maigsoon mao ang atong Ginoong Hesukristo maigsoon. Hallelujah. Nga bisan pa kita naglaom maigsoon sa mga butang nga wala nato makita maigsoon. Hallelujah. Mo lamang nga kinahanglan samtang kita paabot, nagahupot sa maong paglaom nga diin atong gipaningkamutan, atong gitinguha sa atong kinabuhi sulod sa atong mga kasing-kasing nga uban sa pagka mahinamon mga igsoon. Hallelujah. Mato pa kinahanglan kita maigsoon magapaabot mato pa sa pulong sa Dios. Roma 8:25 apan kung magalaom kita alang sa butang nga dili makita nan magapaabot kita nini uban sa pailog. Praise God. Dalayon ang Dios maigsoon. Hallelujah sa mga pulong hinautang matag usa na panalinginan sa mga pulong sa Dios karon. Atong binatun-an ang mahitungod sa atong bulahan nga paglaom nga mao ang atong Ginoong Hesukristo nga kini nagahatag usab kanato og dugang kaalam kay balo espirituhanon diin pinaagi sa atong padayon nga pagtuon sa pulong sa Dios ang pipila ka mga butang kamaturan diya sa balaang kasulatan atong masabtan pinaagi sa giya sa iyang balaang Espiritu Santo nga diin magatudlo kanato sa padayon nato nga pagtuon sa iyang mga pulong. Praise God. Hallelujah. Og samtang usab kita magatuon sa mga pulong sa Dios kini magahatag kanato usab og dugang kusog kay mao man kini ang atong espirituhanon nga kalan-on sa atong espirituhanong kinabuhi, no? Mao kini ang magahatag kanato og kalig-on, kadasig og dugang kalipay og usab dugang paglaom. Hallelujah. Diin kita nakigbisog, diin kita naningkamot sa atong padayon nga sa atong pagtuo. Hallelujah. Samtang magapaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Dalagon Dios ang Dios magapanalangin kanatong tanan og daghang salamat.